Nag-eskwela ko elementarya, gipaundang ko kay perting buguya, o kalaban sa among maestra. Miatos bukid aron maguma, miundang sab kay wala mamunga, ang batong ug mga palya. Laay kaayo, kining jutay ra intawon nga grado. Kon mo apply ta intawog trabaho. Lisod kaayo, ni helper ko ug usa ka panday, dito unta ko murag miangay. Hey, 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 ingit kaayo. Nibalhin ko ug usa ka mason, dito unta ko murag miuyon. Hey, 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 ingit gihapon. Musikerong disco. Sa video kick disco.